Dakbayan sa Sugbo nakatala og 11 ka patay gumikan sa COVID-19 karon lang adlaw. Ang mga nangamatay pulos wa mabakunahe og anti-COVID vaccine. Ani ang report. Giulagwan ni Konsel Joel Garganera nga makapaalarma ang gidaghanon sa mga nangamatay karon gumikan sa COVID-19. Sa 11 namatay karong adlaw lang, upat kanila mga senior citizens ug ang uban ana pa sa 50s ug aduna usay 18 anyos. Nakabsan sila sa kinabuhi sa sulod sa Tambalanan. Niadtong buwan sa Hulyo nakatala ang Cebu City og 82 nga namatay ug posibleng malabuan pa dinig buwan sa Agosto. 3 weeks ago, we only experiencing 4 or 5 deaths a day. Then isakag 7, 8 karon ni 10, 11 na ta. Just imagine if you're going to maintain these 11 deaths in a day, at the end of the month, we have more than 300. Samtang iklaro sa konsehal nga walay nakalas nga mga medical frontliners, hinon adunay 132 kanila ang nataptan ug sagad mga asymptomatic ug na-isolate na. Dili tanan nakuha ang sakit sa ilang gitrabahoan apan posibleng natakdan sila sa gawas. Busa napiktuhan ang medical force karon sa Cebu City. 132. But the good news, 95% at least wala na sila magmanifest og symptoms ug na magani mild kaayo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.